Oh no, asa kong axe. Nawala na akong kauban. Ay, turo dahil. Patay kay. Uy, namatay ay isa! Namatay ay isa! Ah, pangitaon ta ka dre. Balabyan akong kauban. Ay, naku kauban tulo. Ay, duwa dahil. Nami, na ako kauban upat lagi. Crawling. Asa man kagawa side dre. Dili ko madlo ko yung buang. Hello! Atuan ta ka. Nabi, nagadagan-dagan na repair. Na momo. Sa mato akong nadunggan. Ulo, gisa mo na! Gisa mo na! Sama na! Sama na! Hawa! Uy, kisa man eh. Gisa mo na! Kinsa to? Ang sound ba? Nice. Nice sound ba? Wow! Bro. Bro, nadakpan isa! Boy, pangitaon ta ka do. Wala ko ilampot. Nadakpan ang isa. Natrap na mi. Ay, battery. Nakakuha ko battery. Kami natrap na mi doon dali. Asa mo? Nasa mo sa tunnel na? Mo sa tunnel? Oh, ay kanang isa ka Kanang kill kuan sa lagi. kanang makakroll good ka. Ah, lagi na. Nakalimot mo. Basta nami duwa. Nasa sa tukong takot. Wait lang. Wala akong battery. Ikaw ni. Na ako dire. Asa ka? Ay, lahi man ni. Lahi man ni. Nay map dali. Nag-FK ang duwa. Uy, nay nadakpan. Naka sa AFK. Wala. Nami upat dali. Wala. Uy, upat. Daw? Wait lang. Ay, nakakuro dire. Ginapush ako. Sama kayo. Blocking nga like ko niya. Nadakpan ka? Wala apit. Ulo, nagdagan. Atuan taga tira. Dagan na mi. Oh, di naman di. Nagyapon mi dire. Dito ko. Aman ni. Awa! Oh, rami sa cave do. Ni gawas na mi. Wala na, nag-FK rami dari. Nag-crash ka? Wala. Uy, nice. Ginapangita ta ka, amot na wala na Sige ko. na kaglagan. Oo. Basta naarami sa cave ay kanang crawl. 5 na may dari. Uy, padulong ko sa kalaban. Basta na yung red na kalaban. Itong yung suka kay red. Oh no! Nadakpan ka? Hindi. Nakoy na dong. Uy! Oh! What? What the? Oh! Namatay ang among isa. Nadakpan ko. Dua man di ang kalaban. Dua ang Ganito kalaban. ka ng isa ka mas nga putot. O taas. Oo, katong isa reaper. Oo. Lukat. So, i-push na ko isa. Awa. Wala pa ka nadakpan. Wala pa. At balik ko. Alright. Nadakpan ko. Joke. Awa! Nadakpan ko. Nag-picture rami diri ba? Tanaw mi sa kalaban. Oy, kadlo kayo sa boy. Wala speedrun ko. Unay bungo dire. Tay asa man ka. Ato ka sa left or right. Atong sa bungo-bungo. Oh, kabalo. Ay, ambot lang. Basta atoon ta ka dara. Basta gold ang kuan ang bungo-bungo. O gani ko dito. Uy! Nako. Nako dito pero nay sa likod. Excuse. Uy, Excuse. nako diri. Nami diri. Nasa dire oh. Awa, nasa dia, tro. Nako sayang left ba? Nako sayang left. Awa, why kadlo kay lagi ba? Awa siya. Ismog. Aw na ko yung rock. Unsa man ning rock? Bato, labaya daw. Is flashlight wood ko. Wala ko ikon ba? Wala ko Ali. labaya daw. Flashlight wood ko. Gani, Nako yung rock. labaya na siya.
Oh, Unsa man to? Pero ragoro wala lagi. Wala Ganyan, na igo. ganyan pa na siya do. Ay, push na to siya bay. I-push na to. Gay, boss. Oh, yaman ko! Ako pa dyan. Ganyan pa na Oh, siya. nai-rock. Uy, ayaw ko i-push. Wala na kay Basta naman battery to siya. boy. At, hawa tabay, hawa tabay. Ali, asa naman sila? Nadres ko boss. Uy, asa man dyan? Tuloy. Ayun, na siya diro, na siya diro. Na siya diro. Akong battery. Asa man eh? Ako yung nandunggon. Ting, ding, ding. Asa man to? Nasa dari. Nara ko sa Tuman. imong likod. Na siya diro. Na siya diri. Oh, ito na to. Uy, basin Sama ni. dakpan ka na ba? Ako'y battery. Basin dakpan. Pero yung... Ah, Pero na ako'y battery. Pangatag B. Pero asa man ipag-drop? Ambot. Dili ko ka-drop. Wala na ko. Dili ko ka-drop. Dapat ikaw mo guro pulot sa battery. Isa na lang ba? Isa na lang battery. Tunod lang. Tama na. Asa man diri? Sa left, sa right, ito nga. Tagaday. Ito nga. Uy! Uy! Kinsa mo na bro. Awa. Uy! Mga siya na diyo. Awa, dol. Agi lang ko, par. Umagi lang ko. Ay! Nadakpan ko! Ano, hindi siya dakpan ng isa. Nadakpan pa din ka. Nawala na ko. Wait, balik ko diya. Uy, nawala na ko. Wala, ampod ko yung battery ba? Ah, namatay Nako ba? sa... Nanapod ko yung cave diri. Pero wala dead end ang cave. Kinira. Wala na line Ang- item, wala na ikuan. But na may aksa ta. Imong giatuan mo na cave kay dead end mo to. Ambot, Na may tas- mystery ayun ano ba? akong cave. Nasa left side ko ni Agi, imbis right. Tara na imong kauban diri. Na-address si Momo. Ay kato lagi. Katuan ta ka dira. Itong Pero red siya, oh. ba red? Nakadiya. Ato po Dili. kay Momo nga red. Ay nag-picture diri. Diri na ay kanang sa cave lagi. Ayun ako sa cave, katong ganyan na cave. Tara na ko diri sayang atubangan awa ko. Nako katong nagpatay sa ko. Awa ko. Ay, Awa ko. Loyan. Nakuratan ka. Tara siya Momo. Duwa jud sila dito oh. Duwa jud sila dito oh. Kasi purpose ano eh. Pwede mag Ibit mangguro ang game abot pero abot lang. Dili ko kabalo unsaon ibit ang game. Mura ko siyang mental hospital gud tong sa una gud. Nagyapon si Momo dali. Kabalo na ko asa ko mo adto. Ayan eh, na kung na po na familiar eh. Memorize na ako. Nagyapon si Momo. Ay, nawala si Momo. Ay, tara. Dili man na muawa si Momo dira. Nga naman na, namatay ang isa. Kay napiang ko. Dilo eh, basta nakakarol ka. Man natagak ko. Nag-adventure mi sa upat. The maze so meaning na ikon ani. Dagpan na pud ko. Kailan ako nadagpan. Dagpan na ka? Katong Enderman O lagi, tamo. samo kayo.
Ada, libot daw to. Gito. Asa mo ka? Naka sa Picture, campfire. picture to ba? Una ko sa fire. Tara. Ikaw. Picture, smile. Tara, dito ka, dire good ka. Ako may photographer, dire ka. Sa taas ang bato. Dire. Picturean ta ka. Ano, dali daw. Dire Adventure daw sa. ta. Basta napaday ko. Sinapan, dire. Sama na. Lo, murag ulay dead end bay. Biton, Hello. Pichu. Pichu. Uy, nawala na ta. marag dead end, manggoro na. Pichu. Uy, nag-crawl ko. Ka nang ginachat yun nila ako ka ng blocks. Oh, sa Blocks na. that supply. Scam man na. Ah, Scam man na. Gano'n na sila mga kwan. Kuha yung account. murag nawala na mo ta. Ilang. Infinite ni. Saan ni Minecraft? Bitaw no? Ano man eh. Ay, ito raw. Puno dire. Oh, it's picture. Loy mulo. Picture. Smile. Napay puno dere. Ikaw na pod. Ako be. Ay, Uy, daga na nagpuno oy. dagana na puno eh. Kasi dili lagi ni dead end guro. Uy, na cave. Cave ni. May bato-bato. Saan na? Cave na. Cave na. Libot rata bay. Ay. Libot rata. Sa mukay. Tara sulod ta. Pero last na be. Last na. Oo. Si Parit. Magyapon tayo kung matagak. Gani. Ta sabay. 3. Pero ito. Go, go, go. Ikaw na eh. Oh no. Lahi man. Nanadayon sound ba? Nanadayon sound. Gani. Lo, Padulong, napasalahi mangguro ko. ng cave. Okay. Dagaan. Nasi Reaper dire. Dead end. Oh no, dead end. Hello. Tanim ko. Dili. Pero lain. Kalibot na. Hello. Uy, naglibot ako gapon ko. Kanay naga-picture dire. Sunod rakwan niya. No. Atoy. Balal. Dakpan siya. Tuyok na may ba? Dakpan. Loya niya eh. Kato nag-picture, God. Gani. Nadakpan. Itong ganun ako. Sabak kayo. Oh no. Ikaw to? Oh, nadakpan ko. Gana. Du. Yung wala ka-crush. Nadakpan pud ko. Sa mukha. Timing ay. Ay, lain na pod. Tara.